Ano, nagsabak-sabak man ka ng Kaingon man ka. laog sa baka. Sa baka. Sam ni kumpay ng landa. Pak. Lihat tu dem bugo di kumpay nga ngayo man. Balik kumpayan di karon pau. Asam ang bata. Wala man ta maglaan. Pau. Pau. Oh, Dali sa dali. Pak. ano man? Dali sa. Anong da? Ang laga, wag di tayo kumpay. Kumpay sa tanan. Kumpay. Kapuya. Kuya, sige raglaan. Ako, sige ko pangumpay. Pero may sugoon. At to, kaya sabi niya, gusto papa. Bunal na nasad ko. Ako, kapuya. Aras ka. Impas ko. Sa ilaga, rabita. Wow naman. Nya ang anak naghanon. Sakto ganyan. Buharan sila ka buo. Pa! Pa! Sakto rin kumpay ba? Ang kuano na. Ang katunga na ihatag sa ilaga. Ang katunga. Na ang uban na. Ang uban na ha. Sa baka ang uban na. Ay mari pa ko dare kay nako siligon tiwas are. Ayaw, pag-ilot. Gago. So ko nagsilhit kay ani ha tawag ako mo ko kanila na ko palit ko kuan na. So ko nagsilhit kay may na lang ni malimpyo ni kuka na kayo. Sukad pag ulan abot man tri sulod no. Kuan ang pagingani. Kuan ang gud libon. Mao na ni. Maniya raman tas pa ko. Upa man babalik. Asa na guro ito para? Sabi itong bata gisugoon doon. Pak. Sa goldula mo god. Antay ng bata ron. Sa nakatapod doon. Doon dito bakahan be. Oh. Ingnan matika nga ipakaon ang katunga dato sa ilaga niya.
Ang uban sa baka. Kung magay pasabak. Ingon ba ko? Ganiha ay. Yung kasaktura na. Nya. Ano nagsabak-sabak man ka ng Kaingon mo ka. laog sa Ba, baka? sa baka. Ako ingon nga pagkaon sa baka. Kung kalingon. Ayaw, di ma. Ba, sa baka. Ingon na ka. Lahat ng baka. Hindi ko mag-ingon gani hadan. Ingon. Eh, Ha? ingon man ka nga. Kung pa dito kay. Oh, nagsabak-sabak di ka ano? Ingon ka. Oh. Hindi naman ba ko ganyan? Bang.